Ni muna. Ikaw ha? Dako kay kaglawas ha, magkuhan ka. Ano kan? Kita yung mag-away ng pangawa. Tingnan lang yung dino. Saman! Tubag dara. Bayot ka? Pangayon na yung anak. Bayot ni. Dugay na ba mo nakakuha natin, nakabantay. Muskwila, naka-skinny, naka-orange yung pantalon. Ayun. Bayot ka dili. Kurbida ni mo eh. Sige na. Inom sa tubig ko. Kailan magbasa na isa? Ay, lagi sa gita yung mga anak. Kung man dyan yung istorya sa kuha, anong dugay mo tayo? Dugay yung sa'yo. Bayot. Hilak, wala kang bayot dara. Yawa ka na gila. Wow! Madam. Nasa ka, uy! Nasa ka? Ang karoon mo lang gyapon, dato lang gyapon siya. Sige na kung umda-umbi siya magkamang sa kalisod. Ano mga kamadam nga dato naman ta, pwede naman kagwalta. Hindi pwede. Dapat mukamang siya, mupobre siya, maayo. Kung ikaw ang mutabang sa kuad, di ka to siya undang, hindi siya mapobre. Nasagot ka? Pero sure na ganda ko ng sweldo nila, ha? Basta assure na yung sweldo. Para na po din mo sa una, installment na po din mo. Dambo pa, pamot sa una. Sabi, Mauna ka. Umut, madam. Kasi baho. Panguta ka kuan, kaminda. Ikuan yung mga ano, wig, ay mga ano. Madam, isa ka pamot, madam. I-try doon ni. Iset na dito ang mga ano, kay Mulakaw na pugoron. I-try ni. Gwapo ba ni? Try ni. Oh, sa manok. Lamok. Gikapay ka. Oh! Happy New Year, Salome. Likewise, ising. Ano tumawa? Nandito ako para man lang masabihan ko sa iyo na ano. Ha?